paingon day mi karon sa falls day. So among lagon. So nakadaghan na mi karon kay ang uban sa mua silang kuya ug silang auntie nga katong taga diri gid mo ganyan. So ila may ilaag sa ilahang nindot nga area. So, pindot kay gagian na, no? Lapang po man eh. Buya. Ang sadat ba? Si Marisod ka? So, naara mga niyan karon. So, diha may mga kat karon. Ano may tubig tinos? Okay, so dami diri karon. Dito kayo. Grabe ka. Challenging dire. Grabe nilutan dire. Basa ko. Taas pa eh. Kabuga pa gani. Sige, baba na niya yung bata para makasaka lang yun. Grabe kanin to. Lagyan na eh. Hinay mo. So naramong tour guide oh, kusog yung saka. Kusog yung saka mong tour guide. So, grabe pa kataas namang saka ano na eh. Sabog na kayo. So among tiwason og saka sa ibabaw. Diyan lang mo kang. Ay lang saka dere. Diyan na lang mo. Diyan na lang mo.
So, dili na tataman. So, na namin sa Tumoygod. Naabot namin si pinakatumoy kay karon, harapi. Hapok kay gid. Grabe ka hapok kay nga aming sakaan karon, grabe ka adventure gid. Balik na may uglugso. Ako makaban wala yung padayon. So, nakita siya bulak na tiger. Ako makaban. Sabi ko likod. Sudah na. Kapuyat na ako guys. At nangagi ato gani? Dire? So si Badat, nara si Badat. Naniguro si Badat og naog, kay lisod kay naog. Dat, babay-babay sa Dat. So naglisod siya naog. Hala, naitunok. So si Badat. Mura naghoy, ay paligid naglug. Pagbantay mo sa kuan ha, sa bato, yung mga ligid. Ang iro lagi wala naglisod sa ka. Pila ka buo. Bye-bye dong. Bye-bye. Babay si, babay. Ay, yun na isang babay kay grabe niya ko. Kamot na siya. Talagsa na bigyan nga na ba? Murag si Tarzan oh. Hawid-hawid og bagon. Lali si Badat mo, gulit oh. Paniguro na gini ka Badat. Wala, di na siya kagid ya.
Wala na. Si Badat, di nakaagi. Wasa siya maagi. Nagatod niya sa agianan. So, nanguli ni mga kasityo, no? Wala gimihin pa dahil si Babaw kay isod kayo, kapoy kayo. Kung namalik nga nilugsong, habog na yung masakaan git. Grabe kanin sa mga adventure karon. So, nanguha mi og water grass. So, lami na doon siya sudanon, utanon. Unsa ang pagluto nito? Pwede salad, lapawan, then pwede po gisahon, adobuhan.